Ngayong gabi na ito mga ka-adventure ay kasama natin yung mga kasama natin master natin dyan, si Master Bokating. At syempre, hindi mawala yung dalawang master natin dyan, Master Jade Batukan. At dito kami ngayon sa aming spot area kung saan dito kami mamana. Let's go! Magkasudang jud sa among banay, dili magtina, ulan kay sayang. Ang paningkamot mao'y magdala sa kalipay. Ang pagkatapulan wala'y maaptan, basta kugihan, daghang og isda. Ako si Jezreel, mamanay sa tagbaobo, lapas nga isda, laming nga sudan. Kugihan niya mamanay sa barangay tagbaobo, isda nga laas, lami sa panihapon, buntag manogape, kin para sa family, ang kalit kay maoy among gabi, maoy lami perme, ang sudaan lang yan, isa nasa pa, ang namong pagkandoy, makanunay lang, sa dagat niya puno sa grasya. Dili magtinapulan kay walay painan, ang pagkatapulan dili magdalaw kalipay. Basta pugihan, daghan o isda, maoy among manda sa matagat lang. Kugihan na maanay sa paranay tagpaobo, isda na lapas, lami sa panihapon, buntag manogape, kin para sa family, ang kalipay maoy among damgo. Ang ritmo sa gitara, bambu, perkusyon, madala sa kusok sa among kasing-kasing. Pagmata sa buntag, paningkamot, walay hunong, kay ang dagat mo'y among gugma. Tugihan nga mo malay sa barangay tagpaobo, isnalatas, lami sa panihapon, buntag manogape, kin para sa family, ang kalipay maoy among gamgong. Kugihan nga mo malay sa barangay tagpaobo, isnalatas, lami sa panihapon, buntag manogape, kin para sa family, ang kalipay maoy.